Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 14 ngadto sa 23. Usa ka panahon ni ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Og sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tao ng amang, og nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili bulong tarugdugay, ug ang banay nga mabahin-bahin maong busa kun diha usab sa gingharian ni Satanas. May mga pundok nga nagunay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul og gahom paghimo nini. Kun giingon nako nini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios, og nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong ug bubuntog sa maong tawo, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana, ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan.
O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.